switch. So what up mga Choy? So welcome to another vlog. So karon dulong may magpakalat diri sa Apokon. Kita Apokon Road ni. Nasa sa Apokon Road. So yeah. Tara. So what up mga Choy? So naami diri sa 168 car wash no. Uy! Sorry boss. So nag-car wash na sa Red Honda Fit. Yes. Sa car wash mo diri sa 168 diri sa Apokon tangi na nanaman mo. So wala pa nga Choy man na siya car wash no. There is a 168 there is a Apokon nya karon sa plano na to ron. Plano ta ron. Ha? Tao uyab. Ah, tama day. Pabulkit taron niya no. So magpabulkit daw eh. Kaya na-flatan. So ang gamit kaya ang spare tire. Yeah, so yeah. So Rionta. Kaso lang sirado. Ah, daghan na no. Puno ba eh? Bakit? Yeah. Bakit? So, yeah, magkita rata no. Magkita rata sa Baykitanan. Yeah. Sa Pangyapon. Boleh na. What up bro? Ah, vlogger ba? Wow, really? Really day. Kaya dugay man day. What up cool? Wow! Oo lang. So, kaya mga nang liquid. Panatawag. Night chopper. Tanga kita. Rusog langaw. With dragonfly. Dragonfly yun ya. Dragonfly do. So, mora to. Okay, maigon ba? Man! Gutom na ako! Wow, Louie! Mr.Teapsy naman dyan! Tsaka shawarma shack! Shawarma shack. Exactly. Yung kanta na shawarma shack. Naman sabi kanta na. Yeah.
ulat sa ano sa Bert. Bayad ka, Bert. Bayad tayo manghod. Bayad tayo manghod. Pupulit pumunta na ako. Ha? Pupulit pumunta na ako. Bayad mo na ba? Bert. Ako bayad. Wow, really? Umot lang yung gusto niya nabuak yung wheel. Nabuak yung wheel. Perfect. Tubeless. Tawag tubeless, man. Okay. Tube more. Tube more. Tube mo ka. Wow, really? Wow, really? Videographer ko naman. Ha? Videographer ko naman. So, karon? Wala kay maingon. So, karon wala kay maingon. Yeah. Yan mo ni sa Llambert. Sugo na sa vlog. Lucky pa siya. Kung bayad na siya, wala siya ngayon. May ngayon, wow, really? Bert, transition, Bert. Wow, really? O mo gipanggutom. Amanda. Shawarma shack. Pila shawarma shack? 72. May yung tikwan na no? Tanawa na na itong sunflower ko. Oh. Pwede man. Iko ta dito para straight na lang ka. Good service, you know? But ano? Okay. So, another direction. New city. Oh. So, ang sunflower mauna ni. So, mga choy. So, maauto ang sunflower. Anyos ke holiday. So, katong ano bulak mo to ang sunflower. Kita naman ninyo isa. Wow, really? Sunflower din no. Kita ko niyo. Mauna. Maauto mga choy no. So, layo ra kayo. Before or after no. So, wala na siya nag-inski sa kabulang no. Matay yun siya no. Dahil tungkol sa picture
Magi dito sa Llambert. Over there. Yeah. Ako kaagi dito, no? Special. Unsa? Antay mong libre ko? Hindi. 200. Pwede. Pasok bumper. Libre ka ba? Bawa lang, right? Kawada pa nga, Choy. Nandito kami sa MCC. Tagum. Gusto yung Tagum someday. Mag-intro ba? No? Shawarma siya. Shawarma siya. Libre ko? Bagay. Awa, oh. Pila rin ni Dos. Dos, terkaya ko ako ni. Dos, ako ah. Saan? Ha? Dua ka regular. Spicy lang. Without cheese. Ulit, pang tulak ya. Likod big. Hinawa. Nako ka. Gusto mo ba isa? Gusto mo katulak? Bahala na. Ayan na. Drinks pa. Bahala ba? Gusto na siya pantulak. Ya, huwag itulak na ako nireklamo. Bobo! What up mga Choy? So padong ng Gmail. Hi! Mag-Gmail. Hi! Koy! Monton. Mr.Teapsy. Milk tea, man. Yeah. Milk tea is life. No, Sabayin sa uso, no? Pero lami siya, bay. pussy is life. Lami siya. Lami, man. Pussy is life. Yeah, so makita na ta sa Mr.Teapsy sa Gmail. So what up mga Choy? So naan namin dito sa Mr.Teapsy sa Gmail, no? Ang namin nami o milk tea. Say flavor mo ya. Pwedeng milk tea. Imo men. Yeah. Blueberry. Napokwa niya. Dami mo po. Lasang Milo. Yan kami o. Ano yung sticker? Niyagi ka naman ito sticker. Balik ka ta. So, mga Choy, no? Ano? Vlog takeover. Vlog takeover. We're here at Luzano mo, Tagum. Uli na mi. Kapoy na. Tangin na. Dito lang dito. Mawala. Lugod. Ay, sagit ni mo. Oo. Sagit ba diya? Lalim mag-vlog sa public, no? Lahat, baga kag now. Di ka dapat maulaw. Baga naman aw. Sa parking lot. Kay manguli na. Di ba? Hi to the vlog, te. Hi. Alright.
vlogging. Sugod eh, no? And yes, sir. What the hell is happening in this country? Lah, gibalhin na yung sakyan ng draw. Diba? So, adapt to yun. So, kung vlogger ka, listen yun. Hindi ka sanay. Kuwasay sanay lang. Ay, na mag-vlog bro? Mag-vlog dapat yan na mag-vlog. Ha? Oh? Number 1 ang select. Muna ang bagong parking lot sa Gmo. Actually, sa morning balay sa una group. Kaya tayo lang sa Gmo. Kung sakyanan ako yung pamilya, siyempre, apoy naman good. Ay, nakayo ba? Ako, nag-stick na lang ko sa akong buwan. Auruli. Sana ko dito. Nananawa ko bastos. Gago. Ang bagong exit mo. Exit na yung friends. Bagong na siya. Direta agi ah. Sa park. So, direta yung agi sa exit. Sa new exit. So, panta mo. Saan gawas mo? Sa new exit. Oh. Parking lot gyapon Irvin scam. Man. Scam. So scam. Parking lot gyapon dyan. Cemento. Watch me web. Watch me name. Exit daw, exit. Exit. Palabas. Sorry ah. So what up mga choy? Good ba? Good day. Good itong gano'n. So mga choy, nanatas yung balay. Yun niya. Diri na. Tama na itong vlog for today. No? So kung wala pa ka na appeal sa mga choy, subscribe mo na yan, choy. At pakiring naman ng bell para man-notify mo na aking bagong video. Don't forget to like, share, comment, tsaka subscribe na rin, mga choy. Pakiring ng bell, ulit na ako. So, maraming choy. Pag-watch na other videos pa Dog 6B. Merry Christmas sa inyo mga choy. Ang vlog. Peace.